mga boys, ayaw ko niyang pahilaka ang mga girls, no? Kaya makagaba na nagsabayi, mahilak na gabaan mo. Diyan na naghili mga joke, ha? No? So, dili ko gayon sa mubiyaan o talikdan. Hebron 13:5. Kanus lamang ka makabasyag o seguridad sa kinabuhi nga wa kay kulba, wa kay kahadlok. Tanang nga kay iya nga dili mo biya ni mo Ginoo. No? Iman niya, wala nagpasabot nga nakasala ka ang gugma sa Ginoo na undang. No? Ingon ang Ginoo, I will love you with an everlasting love. Matubang ka sa konsekwensya sa pagpakasala. Kaya di pwede magpatuyang ka, magpasaway ka, nga walay atubangon o konsekwensya bilang mga anak natin ninyo. Ay, nakabuak ka. Ay, salamat. Nakabuak ang mga bayan. Ay, isag ko na pangamot. Ano? Oh, lasig ko na yun. 5,000 akong palit, ani, no? Sinuha na gibuak. Atong pamandungan ang kaayo sa Ginoo sa proteksyon niya. Wala ginaato hospital. In Jesus' name. Amen. Amen. God bless everyone.